presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputo. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Angeli, ginaingon, ang bana nga magpisyo, perming init ang o, mo ginilay tapos ang kinapuy nga di na ko mahimong, mahikalimtan. Oh, halos ipangka naman lang sa gate ang motor. Kisapot na sa ning akong gwapong bana ay. Nash? Nakainom ka? Ja! Hapit naman lang ni mo gibangga sa gate ang imong motor. Hilong di ay. Pero may naman lang kang gisapot, oy. Kada uli ni mo, no? Gisapot ka, Nash. Ayog so kisikiti hagot. Oh, Basi ikimay guni akong kumuron. kulain. Pagan mang sibilyan. So, jud kay problema, ani niya. Pero pag di ba siya musulti na ako? Ay sus, Angeli. Ingon ana ang bana sa akong manghod. Nga nam, day payot. O sa yung problema? Nagbisyo. Nag-drugs? Labaw pa sa drugs. Mama kuno. Unsay, mama? Mama bye. Oh. Nash, nagmata pa ka? Klaro, ana. Nagsilpon pagod ko. May magbagsultihan ko ni mo kung unsay mong problema? Anong problema? Unsa day rason, uy? Kada uli lagi ni mo, gisapot ka. Kapuya ba yan ni mo, Angeli? Uy, ngano di ay? Kung sa puton, doon ay problema? Sa puto ng day kagway hinungdan? Kaapoy si pangutana. May bangon man ka. Asa day ka? Sa gawas. Palayo ko ni mo kay aligmug-mug kay ka. May babae ka, si Nash. Sorry na good me. Di na lagi ko mamugos ni mo. Sorry ha ng naong ni mo, Nash.
Sure, lagi. Kung mubalibad ka nga, dili ka maturjak, okay rin ako. Dawatan ng chocolate cake, oh. Peace offering ako na mo, may. Please. Please. Oh, Salamat kay mong gidawat, may. Okay na ta, ha? Okay na, Tanash. Basta tumano ni mo ang imong gisaad. Kung dili ka ko magpahilabot ni mo, dili ka mamugos. Pahimong ting imong asawa ayaw ko. Mas lami mo ka ni... Jay! Sana all kabit amaman. Ay, amaman na ron, naroon ka score ko sa kay. Pero kung si Angeli ang mubalibad og turjak, ha? Unsa man nimo? Amaman ba? Nas? Da, kapoy rag am-am. Kung di siya, aw, tugsay. Lahi na yun yung may kabit, no? Na-fail sa DNA mo, by Terence. Unsa na feel na ko? May nangabit ko nga, waman. Ayo, aron kay, upa mong kakita. Dili po ko mangitag. Lain, baynas. Luoy kay akong asawa na. Kung akong luiban. Siya rabay tigluto sa among pagkaon. Na, kuyaw, hiluan pa noon ko, matay ko. Uy, Tiyawan! Nash, kaon na. Oh. Nganong gitan-aw raman ni mong pagkaon, ha? Gigutom ka ka. wa ni mo butang hilo. Unsa? Ngano gutong butangan man ako kilo? Basin baya kung imo kung hiloan ang jili. Unsa? Niyan ako sa bahay ni May. La! Hehe! Kaila ko nimo. Ikaw na sad. Butchok! Kaila pod ka nako. Hehe! Kaila magkani ka na ako nga abno ka, ako pa nga normal ko. Abot mo kani dapita sa? Haha, gay ko award be. Palit ko strip. Gina. Bugnaw kay strip og straw. Wa ko'y sinsiyo eh. Abida tibuok na lang dong. Wa sa ko'y tibok dire. Kanadi ay bogols tunga ni mo. Tibuok kay 8 na. Buang kang buang nga kada. Kining ako may mga gitudlo. Tama mo kay ini. Kana mo sinsiyo eh. Abida sa show alanay na kayo do. Di na duwaton. Kanay mo atos keg. Doon ay bakit sa may sapa. Mali. Buang buang nga gyud. Gamay. Musuod na ko sa bahay ni May. Kaya put ni mo. Naghuwat pa ko. Usa ko na ko pagsulti si Angeli nga mulakaw ko. Nag-care pa dahil siya ni mo. Okay. Ba nagugko niya? Nag-care magani ka na ako nga... Kabit lang. Shh, samang ka eh. Uy, hab. Girlfriend, dili kabit. Samang ko. Taba eh. Time pasa. Pa, maligo sa ko. Pa ko'y ligo. Ay, nagkaligo. Good. Umot mong gyapon ka na ako. Good. Nakaihi naman ko. Dunganin lang ko sa pagkaligo na. Sa? Pero, huwag mo idang ilisan. Namo ko dagang t-shirt diha, ingon man panty. Masulubon ko di mong pante. Ano di ay, dili ka? Ano man? Nagpasabot lang ng agihugawan ka na ako. Sige, hugawan ba? Hugawan mo gani ko sa imong swaki nga, bisag nakaihi na.
Ano na? Doon tagkaligo. Okay. Mm. Kibutangan na akong tubig ang bathtub. Dali na, Nash. Oh. Nash. Ayaw ko. Ayun na dito. Tagpawak. Oh, maayo, Nash. Oh, kana. Malagi. Mas nanimal ka. Ano na hindi ka sa bathtub? Ano di mo ini? Ganon. Kung mabasa nga itong lawas, Nash. Lamigay. Lamigay. Nash. Nash. Kitaan ako, Nas. Hehehe. Din man kapchok. Dito. Ano ba? Dito, apartment. Kanang naigit o yerns. Gate na unsa? O yerns. Kanado na tanong ba nga gani kamunggay ba? Kanang bagong apartment? Mabot lang, ako kaila. Nasugat mo ba gwapa kayo? Nyelog buhok. Unsa po, Chok? Oo, nakita ko ni Butchok sa orange nga apartment. Giayon ako ang wiring sa internet sa babae. Ah, okay. Kuyawan ko nga nung misod ka sa apartment na orange. Unsa man ka, Angelio, eh? Bangidudahon naman kaayo ka. Hasta ang buang nga Butchok, imo mang tuhuan. Di lagi ko kayo ako'y kana. Di ka makasabot, Nash. Unsa naman kami, eh? Duha na kay gayon nga, nibalibad ka na ako. Duha na kasi mga nga, wa ko maanin din, eh. Unsa man? May lain na kang lalaki din, eh, ha? Kundo na. Ba't yun, ka? Ba't yun tong duha? Hilas. Ikay tag-iyan ako, ha? Why laki na katag-iyan ako? Para kusta ng laki nga hangol o babae? Parihas ni mo, Nash. Busa kung mo balibad ko, kana nagpasabot ka, wak ko lamiin ni mo. Wak na, Nash! Nash? Nash, unsa ba'y nahitabo ni mo? Nga may abot ka din, diretsyo man nagkagpanghagis. Nagabuak na ng atong mga butang, oh! Ah! Nga naman, hutdo nga nagpamuwak. Ako may nagbalik kayo, eh. Kininda kong TV may buko na ko kay huwag makapugong na ko! Ay! Nash, nabuak ka na ba? Unsa ba'y imong gisaputan? Dili na siya na ko! May lain na siyang baki! So, tinod yun ang gisulti ni Butchok. Ganakitaan ka niya dihang misud ka sa orange nga apartment. Nga nakiglips to lips ka sa babae nga misugat mo. Oh. Ingon anak di ka kung saputon. Ingon anak na di ka kung makakita ng kaglaing babae nga imong kabit. Manghagis na di ka. Pamuko na din imong tanang mga butang nga imong hinaguan. Mainsulto di ay ka? Gawa na ganahin ni mong imong babay? Ha? Nash? Angeli.
Ginhagisog na muak sa mga butang si Nash, kay wa naganahin niya ang iyang kapit, ug doon na nagkanilaing lalaki. Gisakitan ko, dahil nibawaan ako nga nagbisyo ang akong bana. Mao katumang kasama ang kaagi ni Angeli, dinining turmanon. What's the style? Gisakitan kay ang bana nagbisyo is style. Kini mong sungilanon, gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.